unsa may naa sa inyohang hunahuna. Sama ba sa pag-ingon ni Jesus nga naabli ang ilahang hunahuna o dinhi sa giingon dinhi sa Ebanghelyo ni San Lucas, then He opened their minds, iyang giablihan ang ilahang hunahuna ug nakasabot sila sa kasulatan. He opened their minds to understand the Scriptures. So gitagaan na nako siya og tema kining ato karon nga kasaulugan in this third Sunday of Easter. Ang punto dinhi, ang thrust dinhi nga stop ignorance, promote acceptance. Ngano man, ngano nakaingon man ko nga muhunong nga taniining gitawag na to pagka-ignorante. Muna mangutana usab kita sa di pa kita mamalandong unsa may kalainan, what is the difference between ignorance and innocence? Sa inyong pamalandong. Kung may tag ignorance, you know something. You have the knowledge of that specific concern or issue or problem or whatsoever, but you ignored the facts. Di ba? Innocence. But pasabot, what you ka? You are naive. No? You are not knowledgeable. But of course, ninigitawag na to, panahon na to karon, nobody is innocent and nobody is gitawag na to naive because everybody knows, di ba? Unsay trending karon gani kanang gitawag na tog sana all, hasa gani ang 84 years old moingon na mag sana all. Di ba? Ngamo ni karon mamalandong kita. No? Unsa man ang ato ang relasyon diha sa Ginoo? Unsa man gi-ignore ba nato siya o ato ba nga gidawat? In the first reading from the Acts of the Apostles chapter 3, verses 13, 15, 17, and 19. No? Giauhag kita to repent and believe. And to shun, unsa may isyan, i-avoid the sins. Aron diha, ato nga masabtan, kay matod pa dinhi, you acted out of ignorance just as your leaders did, but God has thus brought to fulfillment what He had announced beforehand through the mouth of all the prophets that His Christ would suffer. Di ba? Ang information na gihatag kanato. Kaya ang pulong sa Ginoo unsa man to inform, to form, and to transform us. Moninindot kayo kung ato ning dawaton kay matod pa, ignorance of Christ is ignorance of His commandments. And we all know kung unsa ang sacrament, ang gitawag nato commandments, di ba? Nasabtan nato. Did I touch the base? Ha? No? Kaya usay maingon kita nga, I don't like Christ. So meaning to say, na you disregard everything. You despise the standards of Jesus because you prefer to have the standards of human beings. Diba? We love to take orders from human authority. But when God commands us to love, no, we shut down our ears because we do not want to be guided accordingly kay nganuman ganahan man ta sa gitawag natog atong pamaagi. But we keep on saying, Lord, please show your face. No? Let your face shine on us. We keep on asking and begging God, Lord, please come to my assistance. Please come to our assistance. We are in need of your help. But then, we continuously rejecting His appeal to us. Di ba? The appeal, unsa man appeal, no? To repent and to avoid sins. Nasabtan? Ug diha sa gitawag na tog second reading from the first letter of John chapter 2 verses 1 to 5. If you believe in Jesus, you will keep His commandments. If you have knowledge about Jesus, accept His teachings
and abide in His commands. Klaro kayo, ug tataw kayo. Wala din na kita mamahimong ignorante pa. No? Ang gitawag nato pagtudlo ka nato ni Jesus. Ang gitawag nato pamaagi. Kini gitawag tog pedagogy, di ba? Di ba? Mao ni siya ang gitawag nato paghungit sa atoa, paghatag ka nato how to interpret, no, the teachings of Christ. Nga mao ni karon mga igsoon kada ni Kristo, diha sa ebanghelyo ni San Lucas, klaro ug tataw kaayo dinhi nga gibutang. Kung inyong nadunggan, no? Sa giingon ko pa, nga He opened their minds to understand the Scriptures. And I hope that each one of us will open our minds and hearts to understand the Scriptures and to accept Scriptures. Diba? That we are able to understand what God wants to tell us. O gani, once we receive this forgiveness, once we accept His love and forgiveness, then it's our turn now as transmitters of His love and forgiveness ato usab nga isangyaw ang gitawag natog repentance and forgiveness of sins. Klaro kayo ang ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 24 versikulo 35 o 48. Pero ang pangutana, my dear friends in Christ, do we have this courage to preach love, forgiveness, and repentance? Or we vacillate the issue so that many will suffer? Or ino na to daghan ang mga kasing-kasing? No, kaya naman na itong gitawag na to, kini bang ways of vacillating the issue, di ba? Di ba? We love, no? We have this style nga diin makaingon kita nga ay sus maghindorsol ayaw atong buhaton kagubot. Di ba? Kaya naang magyud nato ang tendency, no, to fuel up the issue. Ang mahitabo, mosugnod, moulbo, unya dili ta mangitag pamaagi how to solve the issue. Wala na ang gitawag na itong pagpasayloay. Kay lagi ang atuan ini ang pagpanagat man lang. We keep on fishing. Unya ang makuhitabo, nagkadako, hangtod nga magubot o dili na makita ang gitawag na itong repentance and forgiveness. Instead, ang mahitabo is retaliation. Di ba? Yang atong kalibutan karon is puno na kayo sa pagpanimalos. Ang kahimtang nato karon puno na sa gitawag nato pag-angkon o pagdawat ni ng kultura sa kamatayon. Nga diin ang atong Ginoo ino nato iyan ang gibuntog, di ba? He destroyed the power of sin and death. Apan ang pangutana, kita nga gitawag nato nabanhaw usab diha kaniya pinagi sa atong bunyag, naa ba kitay gitawag nato pagbuntog usab sa sala? Ana ba nato usab ang kadasig to fight against sin, or we unsa man commit the sin of omission? Di ba? Nasabtan na to? No? Moingon mo ta usahay we justify. Moingon ta dili man ni sala kay mao na bitaw nagibuhat sa uban. Dili man ni siya sala kay ngano man mao na may gipakita sa tanan kana bitaw mga pari nagbuhat man ana. Nabitaw kini mga nagbuhat man ni ana. Our leaders are doing that. So, ang gitawag na to, we have to check the ethics of doing. Di ba? The ethics of doing. O importante kayo nga ang gitawag na to ignorance has no place at all if we take side with Christ's standards. Manilisod ang kinabuhi kung ang atong kinabuhi pirmi lang gubot. Mao na ingon siya, why are you troubled? Mao na ingon siya, peace be with you. These comforting words will help us to think and reflect
sa ato ang gitawag natog kinabuhi. Giha sa gitawag natog kalisdanan, diha sa ato mga pagsulay, na din kita na startled and terrified, no? Sa ato ang kahimtang. Nga usahay, maunay ra usab kita sa atong mga kahadlok, sa atong mga binuhatan, na diin mooy atong nalantaw ang anino sa atong pagpakasala. Di ba? Nga ang anino sa atong pagpakasala mo'y nagsunod ka nato. Nga maingon tahan naman ni sungay ang anino na ikaw na di ay tungay sungayan. So, di ba? No? Manibantayan nato sa atong kinabuhi. Nga dili kita mawagtangan sa paglaom. Dili kita mawagtangan sa gitawag natog kadasig. And to embrace the life of eternal, we need to have this life of love, life of faith, and life of obedience. If we say that we believe in Jesus Christ, thus we also accept the eternal life that Jesus is being offered to each one of us. Morning, o hinaot na sa pagbadayon ng Santos nga Misa as we continue to celebrate this Holy Eucharist, no? Atong hinumduman, stop ignorance and promote acceptance of Jesus' teachings. Ignorance of the Scriptures is ignorance of Christ, and ignorance of His law of love. Amen.